Mga batos, nakita ninyo sila? Positive, boss. Nakita na nako sila. Boss, ang bayar na ana. Sarge, goods na. Goods, ang bayad. Way managan, pulis na Nga naman to? Boss, unsay tirada ron? Gahe kaya tumakontra ron, dapat alerto mo. Alerto? Unsa man ka diha? Alerto man ka. Nayabag naman siguro ka. Wala pa tong kontra. Ay, wala pa di ay. Excited na magugo. Excited? Palpak ra ba kayo? Dapat magkasinabot ta. Panganda mo, kay manulong na ta silang kampo. Alerto mo, kay naa na ta silang kampo. Boss, why bitin diha, boss? Matay, boss. Mahadlok ra ba kong kubra, boss? Mga laki mo, nya mga talawan kay mong daggo. Kuan mang good, boss. Wa pa ko kaanak ba? Oh, naunsa naman ka diha, nganong nangurog naman ka. Boss, nahadlok naman ko, boss. Tara na, talawan kaayo. Mga batos, pag-igmat mo kay karong orasa, mga bot na to sila. Boss, ayaw ka balaka. Alerto kay mo mga kauban. Oh, alerto ka. Pero kanang isa, unsa day ko, boss? Bangag kay ka. Mga batos, nakita ninyo sila? Positive, boss. Nakita na nako sila. Corporal Bungi, asa naman ka? Boss, nawala man si Corporal Bungi. Roger, asa naman ka? Litsi ka, perti ni mong dugaya. Nana sila oh. Sorry, boss. Nalibang pa manggug ko. Mauna, tuwa na libang daan. Boss, ang bayar na ana. Mga team, pag-anda mo, kay murag asit ng isa, oh. Sarge, ang epektos na to diha. Dam, ang epektos, okay na. Brownie. Copy, boss. Sure na inyong dala? Dam, si Sarge, nebe pa na napalpak. Ana ba? Kay mas maayo man ang nagkasinabot ta. Oscar, abre. Copy, boss. Boss, goods. Sarge, goods na. Goods, ang bayad. Wa na'y usong bayad ron. Way managan, pulis na Patay, boss. Nga naman to? Patay na. Gira gini, wala para ba ko'y anak? Boss, anong naratol man to sa Sergeant Bungi? Mahadlok to mamatay kay wa patoy liwat. Boss, ang ni-dive sa sapa, nasa imong likod. Asa man ka? Di mahimo ni. Luoy kisbaw ni. Gira na! Batos, hupo! Para sa kong kauban, ugong sa balas! Karon, kami na pod! Boss, di magkaya, daghang gisilag bala! Tara sa tubig! Boss, si Corporal Bungi, nadakpan nila! Ha? Asa man ron? Buhi ko ninyo ba? Wa man gyapon makuha sa kuha. Kung di makuha, amo epektos, gidagit sa imong kauban. Dam! Kabalome nga naaaramos palibot. Kung gusto mo nga maluwas ninyong kauban, panggawas mo diha. Dakoy plano. Sige, boss, bagtik yung kay ka ba? Laban lang! Makaya ra lagi ni mo ni! Boss, ay naghilak sa sagbutan. Kung sabay giulat ninyo, nagtuwa na! Karon, kay ikaw na lang isa. Sarge, magiging kwento ka na lang. Sarge! Ah! Pamat yun tamong kanan! Wala na, patay na.